Pero kang Kristo lain, active non-violence. Kung unsa siya kadautan, balusan po nimo kung unsa ka kamaayo. And the third is, ang mga tao nga dautan, no, pakitaan siya maayong kinaiya. No? Mga kawatan, ingon yan. Mao aron nga magbago siya sa iyang kinabuhi. Good morning, nausab kanatong tanan. Manusab sa mga nag-follow sa ato ang page, Facebook page na to, no? So good morning kanayong tanan. Ang ako mga parokyano, I've heard nga ang ako mga former parishioners sa Bayawan, Saton, sa Dawis, Kalumbuyan, Tanhay, Sibulan, no? Nag-follow po sila sa ato ang Facebook page, no? So salamat sa inyong pagsunod sa ato ang kining gitawag na itong social media platform. Thank you very much. So, sabay ato karong ebanghelyo, matod pa diri, nakadungog kamo sa giingon kani adto, mata, no na pa parokyano po na ako Tanhay, ko sa Tanhay, no? Si daghan-daghan kay Tanhay. Nakadungog kamo sa giingon kani adto, bata, bayrag bata, o ngipon, bayrag ngipon. So muna siya sa kinasalin natin pa ni Lex, said Lex. Sa to pa kung nakapapangag ka sa imong isig katao, pangagan po ka. No? Kung nakapabuta ka sa imong isig katao, butahan po ka. Ingon yan. In one glance, sa usa ka pagtanaw, mura og harsh ra kaayo. Pero sa tinud-anay lang, kining balaura sa mga Hudiyo, gitudlo kini in order to regulate punishment. Regulate kaya doon na ba tayo kita daan nga mga Pilipino, doon na ba tayo giingon nga walay sukod sa balos. Nakatana nga kung ikaw nagani mo balos, panalitan gipangagan ka, dili gipangagan na kapat yun yun ikaw. E nga naman bukbukon yun ikaw, piangan ikaw, no? Bakulan ikaw, butahan ikaw. So in other words, kanang wala na limit basta balos, pero dili na may gusto ni Kristo sa balaod, no, kining lex taliones, dili ingong way sukod si balos. Sa ato pa kun manimalos ka, no, panalitan nakapapian ka sa imong isikay ngon ay dunay uban na patyon ti ka no, kumplito na tanan, so dili na sa mao according to the lex talionis, no, laws na nabitang mata bayrag mata. Muni balaod sa mga Hudiyo, murag harsh ra kaayo, no? Harsh ra kaayo. Kana mura ba grabe ra kaayo, pero sa tinud-anay lang gihimo kining balaura aron ma-regulate ang punishment. Ug kining balaura mo gihimong basihan sa mga huwes sa ilang pag-formulate og mga balaod, kining lex taliones. No, kining mata bayrag mata, dili ingon nga walay sukod sa balos. Delikado na, delikado ng way sukod sa balos, kinahanglan nga doon nagisukod sigon sa balaod sa mga Hudiyo. Pero sa balaod nga gitudlo ni Kristo, niingon siya nga apan karon sultihan ko kamo, ayaw panimalos sa nagbuhat kaninyong dautan, no? Kung sagpaon ang inyong aping, ipasagpa pud ang wala, no? Kung may mukiha kanimo aron mailog ang imong kamisin, anong underwear, no? Ihatag usab kanimo ang imong kamisin dentro. Sa to pa maghukas na lamang kakaykas na hasta imong pulo ihatag manoon nimo. Imbis unta katurang underwear nimo nga kamisita ba? Kamisin, muray tuyo, so ipahatag man pud noon ang imong pulo. Udagan panguban kini sa in English gitawag og active non-violence. Active non-violence ni siya. Kana bang overcoming oppression, no, by mercy, by love. Ingon niya na. Muna gipangbuhat nila ni Mahatma Gandhi sa kining India, no, Nelson Mandela sa South Africa, no, o kining mao po ni gibuhat ni Ninoy Aquino, no, nanudlo siya nga dili nato balusan og panalitan og suntukon ka, ayaw balusig suntok.
ang nagsuntok nimo ngano man. Damor nga di lang kay suntukon pa kaniya, puspusan pag Hinuon kaniya. No iampo prayers, through prayers. No man gitudlo ni Ninoy. No, nakadungog ko sa one of his talks in the US, niingon siya nga kung naay mo suntok nimo, nga balusan po nimo siyag suntok, o pa'y siguro pagbalos na, dili lang kay suntok yung gamiton, puspusan pag Hinuon ka na niya. Pero kung ang iyang pagpasakit nimo, balusan nimo kaluoy, matud pa ni Ninoy, no? Sa magtaas sa tao ug sa Dios, siya gisalaan. Ngano man, tungod kay wa man kanibalos. No? Pero ingon nga, gisunto ka niya, suntukon po nimo, magsinuntukay na mo. Kamong duha salaan mo duha. Puros mo makasasala. So, ang kining pagtulun-ana ni Kristo, nga niingon siya nga, ipasagpa ang wala, muni gitawag na to active non-violence. No, muni nakapahimong independent sa kuan, sa India, no, gikan sa England, sa British, no? British Empire, sa UK, o sa muni nakapaguba sa apartheid dito sa South Africa ni Nelson Mandela, o maupod ni ang nakapawala sa rehimeng original nga Marcos, katong gihimo ni Ninoy Aquino. No, nung people power ba, muto siya gitawag na to active non-violence. Dili Marcos nga BBM. Marcos ba katong Ferdinand Marcos Sr. nga natangtang dito sila po. Ingon niya, no? And the third point is, kining giingon ni Kristo nga, kung pugson ka sa usa ka sundalo, pagdala sa iyang kasangkapan sa gilayon o usa ka kilometro, dadaag ka duha. Imbis usa ra ka kilometro, duha. Kung may muhangyo kanimo usa ka butang ihatag, o katong mga pigarol nga dili mo bayad, pautanga ra gihapon na. Pautanga ra gihapon na bisag katong sigig pangulam nga dili gyud mo bayad. Matud pa ni Kristo, pakulama ra gihapon na. Muna gitawag niya og generosity. No, so kung if you are familiar with the musical movie kini bang Les Miserables, dunay usa ka tawo dinha kagingalan og Jean Valjean. Usa ka tawo nga napriso kay no kanang kuan na siya salida na nga nahimong musical kanang Les Miserables. Dunay tawo dinha nga napriso ang ngalan Jean Valjean kay nangawat siya pan kay iyang gihatag sa iyang anak. Nasakpan man siya, napriso. Sa diha nga nakagawas na siya, ang iyang gihimo, no? Nagagawas siya sa prisuhan, dito siya nakadayon sa balay sa obispo. No? Dito gipakaon siya, gipakatulog siya. Pagkatungang gabi, nigawas kini si Jean Valjean sa iyahang kwarto, ug dito nakita niya ang daghan kayong mga silverwares ba pwedeng ibaligya. So sa nahitabo sa gibuhat ni Jean Valjean, gipangawat niya, gikawat niya ang mga butang sa balay sa obispo. Ug tuod man dagan siya, sus kinadakpan man. Nadakpan sa mga tao, mga pulis. Gidalag balik sa kumbinto. Pag-abot sa kumbinto, giingnan si obispo, Bishop, nangawat ni diha nimo. Kamulo kag unsay sulti ni obispo? Wala. Ako nagihatag niya. Nakabalo ang obispo nga nangawat ni tawhan. Wala sa nasuko. Niingon siya nga, sige. Wala na nangawat. Gihatag na ko na niya. Gani na apay akong inugatag niya nga wa niya madala. Iyahang gitagaan, gidugangan pag niya ang nakawat ni Jean Valjean. Sigon sa istorya, no? So, manay nahitabo. Ug sukad niya ito, nagbag-o sa kinabuhi si Jean Valjean. Nausub ang iyahang kinaiya. Nagnikwan siya ka nang gitawag na ito, na-reform. So, ingon niya na ang ato karong ebanghelyo. First is, dunay mga balaod nga, eksakto raman po, pero alang kang Kristo, kulang pa. No, katong lex taliones, sakto naman po na. Kan mo yun gibasihan sa mga
ubis sa mga huwis kanang maghukom sila, kanang gitawag natong mata sa mata, kining sana mata sa mata, sana ngipon sa ngipon, nganian ano, nakapangag ka, pangagan pug ka, nakabuta ka, butahan pug ka. But it is muna basihan sa mga huwis. Kay sa ko nang ginaingon, ito na may uban nga mo ingon nga why sukod sa balos. Imbis gipangagan ra ka, imo naman noong yung puspusan tamas ginawa, dili na sa mao. Sayop na siya. Muna ginaingon nga to regulate punishment. Pero kang Kristo lain, active non-violence. Kung unsa siya kadautan, balusan po nimo kung unsa ka kamaayo. And the third is, ang mga tao gadautan, no, pakitaan siya maayong kinaiya, no, mga kawatan, ganyan. Mao aron nga magbago siya sa iyang kinabuhi. So sa atong pagpadayon ni Santos Gamisa, mao kana nga atong pagtulunan karon kung naginaot kita nga makatuhog gyud sa atong kasing-kasing ang mga pagtulunan ni Kristo nga gitudlo niya karong adlaw. Manindog palihog.